kan tinubagay mi ni Brother Eliseo Soriano, no? Pero akong giampo siya ron kay namatay man tahan. Na o tunta mo at tutos sa langit ug mabasaylo yung mga sanga. Kunya gi take down ni Brother Eli Soriano kay maglisod man siya tubag sa kong mga pangutana. Kay ningon man siya nga nandito sa nobinaryo na gawa ng pare sa nobinaryong ito, ginawa nila na si Maria ay Diyos ng awa, divine mercy. Just imagine mga kapatid, itong doktrinang ito ay kahangalan. Dito ito sa page 63, sa nobinaryong ang title ng nobinaryong ito, ang Birheng Maria ang tagapangmagitan. So tingnan nyo mga Katoliko, nagtuturo ng mali. Nagtuturo ng kasinungalingan. Meron bang pare dyan? Meron bang mga, meron, kahit pa, akin lang papa, haharapin ko ng maginoong diskusyon. Nga akong itubag si Brother Eli. Brother Eli, nandito lang sa Buhon. Ang handang-handa na haharap sa'yo. Pero bako ka haharap sa akin, sagutin muna ang simpleng tanong. Nandyan sa inyong kamay yung nobinaryong iyan, pero nandito din sa akin. Original po ito. Bakit ang sabi mo page 63? Page 18 lang ang nobinaryong ito. Ang simpleng tanong, Brother Eli, at lahat ng mga kasamahan mo, bakit umabot kayo ng page 63? Ang nobinaryong ito ay page 18 lang. Okay, ating bilangin. 1, 2, uy, hanggang 18 lang. Simpleng tanong, bakit ka umabot ng page 63? Ikaw ang nagsisinungaling at hindi kami. Nahirapan ko sa kalisod. Nagtagalog na ko, anak. Itong simple nga pangutana na ko, di man matubag ni Eli Soriano, nasuko siya na ko. Itungod sa iyong kasuko, take down niya ang tibuok YouTube channel na ko. Take down dyan. Doon na na 12,000 ang subscribers adto. Kaya nag-upload ako sa akong mga videos, mabot mga tag 100,000, 200,000. No? Ang utanaw, yung get-take down ng akong first YouTube channel. Yan, namatay naman to, doon na may pagkabanhaw. No? Naghimo na po kong ako, bago. Nabot na rog 33,000 ang bago na tong YouTube channel. O doon na yung usa kang elder sa Seventh-day Adventist Church na communicate sa ato, ah. Father, nagsunod ko, elder. Siya mo'y webmaster sa Tibuok, Pilipinas. Siya nagdaas sa website nila sa Seventh-day Adventist. Say, usas mga head sa, ang iya ko nung dala, sa iyang, ang iyang gisakupan is mura o equivalent na to sa Archdiocese of Cebu. So, dako. So, ang Archdiocese of Manila, under niya. So, dili ni basta-basta, dako ni nga iho. Hingon siya na ako, Father, 100% akong magkatoliko. Father, gusto na ko mukalawat sa lawas ni Kristo. Salamat sa punto por punto. Father, ako rang usa, ubalhig katoliko. Ang akong asawa, ang akong mga anak, akong mga relatives, puro Seventh-day Adventist. Kay natao kong sabadista. Pero karon Padre, atong December 27, last year, hingpit na siyang nahimong katoliko. Is that amazing? Atong pakpakan ng Ginoo. Unsay kalainan sa mga laik tinuhuan o katoliko mamalhin? Ang kalainan mao kini. Ang katoliko nga mabalhin, way kabang kaagad. Sa ato pa na brainwash. Kasi ramay yung bitaw, no? Bitaw, no? Yan ito nas bunbon si Larin. Ibon niya agad. Gituslo nito. Kita ka Ginoo, wala. Wala, pastor. Giduok o usap. Ah, dugay-dugayon na ito gamay. Nabuwa-buwa na. O sa manjol, kita ka Ginoo. Wala lagi, pastor. Ah, dugay-dugayon yun eh. Basta di ka kita. Gidugay-dugay na dyan. Gidugay, duso dyan. Ay, pastor, tama. Kapag-kapa na. O naman, kita ka Ginoo. Pastor, kita na ko Ginoo, pastor. Iya, bitaw gibawsan ang pastor og duok. Sa ganong imo mo kong idok? Ngano kong imo kong idok? Makigsturya ni mong Ginoo, pastor. Makigsturya ni mong Ginoo.
Basta mag-extrude yan mong Ginoo. Wala mga pinangga ko mga igsoon. Ayaw ninyo ibahilo ang atong pagtuo. Pero daghan mang Katoliko inosinti intang. Ayaw nyo matabang lang dyan. Ito mga igsoon na to, ng mga dili Katoliko. Matanawa lang sila. Inalang nga, haminausad mo. Kay ground zero man mo pagkakatoliko. Sa ito ba di healthy inyong pag... Kay, dili man equal. Ground zero man mo's knowledge sa pagtuong Katoliko, di ba? Yan ka itong elder. Hindi na ito ground zero. Well-founded na to doctrinally, theologically. Inoo, dili. Lisod to pabalhinon. Ang mga dili Katoliko na nga ibalik sa pagtuong Katoliko, milagro na siya. Kasi tawagan na, imposible. Milagro na. Pero Katoliko gani, mubalhin o born again, tungod kay gigaag noodles. Katoliko gani, mubalhin sa laing pagtuo kay tungod sa 5 kilong bugas kada simana. Gitawag na utang kabubuton. Kay gipa-eskwila, Father, ang among mga anak. Ngayon ang ginyong dawaton ang ilang scholarship program apan isalikway nila ang ilang pagtuong sa'yo. Paano ipahiluman na ito ang simbahan na gipakamatyan ni Kristo? Gipakamatyas mga martir. Gipakamatyan sa daghang mga santo. Diba insultos mga martir? Kaya sila mula, mubalhin o laing pagtuo. Giulaan nila dugo. Pero kamo, gibayluan rag sardinas. May mani Father kay there is a born again Father kay kuhaon me dunay libre nga sakay Father sa Katoliko kami may mo pretty Father sa born again ang pastor by mo dry kuhaon me Father ko tapulan mo may gugma man ka mo ni Kristo di imo magpakasayon-sayon. Nahigugma man ka sa itong Ginoo, hindi mo kuota sa atong bulsa. Yan naman, nahigugma ta sa Ginoo. Musakripisyo ta. Ni sakripisyo na itong Ginoo niya magpahayahay pagkaya. Uy. Ningon ang atong Ginoo, sunod ka mo kanako, pasana ang inyong cross. Wa siya mingog, ayaw pasana imong cross. Yan, usama ng inyong kalaki diya. Kinuha man mo. Hindi nagpahiyahay mo, huwag mong bupasaan sa inyong cross. Ang tinuod niya na higugma sa Ginoo, naglisod, nagantos. Bisan pas kalisudog pagantos, nisunod dapon sa ato Ginoo. Amen. Well, nagpractice kong Latin Mass dito sa KFC. Yung ano, nagpractice kong Latin Mass. Ano? Hindi itong ganahan ko mag-Latin. Not because of curiosity, but because it is the sacred language of the church. Ikaduha, because of the ministry of exorcism, ang mga demonyo mo hangyo man, Father, ayaw pag-ampog Latin, Father. Please. Kana lang Bisaya or English, Father. Ayaw ng Latin, Father. Ayaw, maluoy ka. Mama, hangyo si Father. Ayaw ipaampo ang Latin. Abin nyo na po nakabuok ning lutaw nga poses. Usa ni anak nakuhaan jud na mog video, actual video. No, lutaw jud. No? Ang usa jud naapit maabot sa bumbong. Atop, di bumbong man gilid no. Atop, apit maabot sa atop. May tinanaw na may nga usahon man ni nato. Ilutaw na man ni Brad. Dili na ito ba naugon, bro? Kay libre na ning pliti. Ang sayang ganyan mo, lutaw ang demonyo, masultig lang yung pinulungan, lain lang yung pinulungan. Linguist ang mga demonyo. Sayang na nga nahadlok na sila. Maglibat ng mata, sayang na nga nahadlok na sila. Dapat na mag-ampo. Mulo na gani, maani din eh, ampo, ira ninyo. Yan na may holy water. Liguag holy water, di ba mo? Gawas ng demonyo. We are powerful
Uy, dili lang pare, kita. Kita tanan. One time, naka-encounter kong Lucifer, akong inan sa Lucifer, in the name of Jesus of Nazareth. Napatar nga nung matuo man tang Lucifer, gisilyuhan man imo. Dili siya kapamaka kung imong silyuhan. So ang pagsilyo? In the name of Jesus of Nazareth, ang exorcism ay makahimo na, dili pud ka mo. No. In the name of Jesus of Nazareth, tell me your real name. I am Lucifer. Are you afraid with God? Yes. Mutuk ang sastinood. Are you afraid with the angels? Yes. Are you afraid with the saints? With all the saints? Yes. Are you afraid with Papa Francisco? Yes. Are you afraid with Cardinal Tagle? Yes. English speaking ang demonyo. Are you afraid with my bishop? Bishop Alberto Uy? Yes. Are you afraid with my parish priest? Reverend Father Ruel Tumanday? Yes. Si Lucifer. Are you afraid with all the priests? Yes. Are you afraid with God's people? Oh, are you afraid with the faithful? With all the faithful? With the church? Yes. Why are you afraid with us? We are sinners. Why are you afraid with us? We are sinners. Iyon siya. Because you are God's people. Because you are God's people. And you are powerful. Kung saan ito? We are God's people and we are powerful. Wow. Grabe, no? Di tamahadlok sa yawa. Sila'y dapat mahadlok sa atua. Amen? Sa tanong nag-kuhan ko Latin Mass, then iduol na ako, Father, pwede makikistorya. Sige, kung sa may itong istoryaan, Father, doon ay tibuok pamilya ng UCCP, taga Hitafe, niya, magtanaw sila sa imong debate. Nakakita na mo sa debate na mo? Sa Iglesia ni Cristo? Isa'y wakakita. Daghan pang wakakita. Tanawan niyo sa YouTube na to, YouTube channel gapon, INC Debate with Father Darwin Dipiano. Katong debate ha, hangtod karon wa mag-upload ang mga Iglesia ni Cristo. Kaya magwali man ko sa merkado. Iglesia ni Cristo, rin kamao. Born again. Every month, magwali may merkado. From 7 a.m. to 10 a.m. ngayon sa 7 p.m. Magwali may merkado. Nindot kay trumpa, no? Eh, ningon mo ng Iglesia ni Cristo ministro nga, Father, musukol ba kang debate? Kay mga pare, mga putik itlog. Ikaw nga puti, di may itlog, no? Kita ka. Tumain ni amo kay puti, imuha, itom. Sama-sama, musukol kang debate. Sama, karuna dayon. Kita ka atrasa. Sa dili ako'y matubang nimo, doon na may official debater, national debater. Kamupod siya mo, Bisaya, Father. Usaman, si Caramel Parba. Usaman, una yung national debater sa Pilipinas. Usaman, musukul ka dili. Talaw ka na. Ano itong ministro? Brad, dili ko mo sibog bisan sa kalaka. Bisan pag inyong founder, dad o ninyos loon, dili ko kamo sibugan. Kung confident ka mo na tinukod Ramong Felix Manalo, samot na ko, tinukod kong Kristo. O, bingon siya nga, sige, debate ta. Pinirmahay mo. Kanya, pagsunod adlaw, excited eh si Ramel Parwa kay first time sa tibuok Iglesia ni Kristo. Dunay pari, muatubang nila. No? Excited kayo ang tibuok Pilipinas. Tungod mga Iglesia ni Kristo. Kaya maghugok mo na sila. Basta na i-debate. Hinakutay!
niya sa mong debate doon ay 20,000 ka mga audience, live audience nga nagtanaw. No. Kunya, live sa ilang INC TV, sa page sa Facebook nila, o sa YouTube channel nila, ang among debate. Nagingnan ko ni Roy Refugio, ang local minister dito sa Luon, Reverend, hapit na ang debate. Naniad din hi ang MOA, Memorandum of Agreement, kikan sa central office nila. Ingon siya na ako nga, Father, pwede pa ka mo atras. Batanon ka pa, Father. Wala pa kay kalibutan sa ubang kalibutan. Father, naluoy ko nimo. First time nimo makigatubang o national debater. Yung first time nimo makigdebate, inigsuunan ni Father, atras na lang daan. Father, basig na hinayakra ka nining debatiha, pwede pa ka mo atras. So, sa manang muwa nimo, aminabi. Kung tanaw na ko dito, na three conditions. Aron before madayon ang debate. Sa Father, pirmahin na, sana nga, tinud-anay ang imong pag-atubang na mo. Kinanglang pirmahan na niyo, Father. Pero ako sa basahon. So nga, ako inan siya nga, ang unang condition nga butang dito, tagsami og sound system. Ako sige inan niya, very good. Check. Okay kay ko ani tagsatag sound system. Inyo palang kumpagan. Kung inyong sound system gamiton, inyo kumpagan, wala ko itingog. Tagsata. Yeah, ikaduha. Tagsata og stage. Ingko nga, kung tagsatag stage, bati kay tanawon. Either or na lang. Either ako'y bugama or kamo. Ingon siya nga, kami nalay gama, Father. Very good. Kami nalay gama para makalibre ko. Kaya kung mag-iya-iya ko tag-stage, sultian ta mo sa stage daan, daog na ko. Yan ang daog bang ka? Sa stage daan, daog na ka? So, kinaghan kay CWL sa akong parokya. Maayong mundo kirit o mga stage. No? Masa man ang CWL? Ngayon itong ministro? Katolikong way lingaw. CWL. Yan ang katulong kondisyon. Di ba mo ang katulong kondisyon? Ang katulong kondisyon mo ni. Doon ay multa ang di mo tungha sa adlaws, di ba? Yan ang isa na ako, Father, may panahon pang maatras ka samtang wa ka kapirma. Pwede pa dyan ka mo atras basig na hinayakra ka. First time marabani mo, muatubang o national debater na mo. O niya, national debate me. Ang imong atubangon. Father, samtang may oras pa, atras na lang. So, ang binang imong kuan di, 25,000 raday mo, ta? Kagamay. Ibutangan ako zero ang 25. 250,000 na ang multa. Kumbrad, kirang 25,000 gamay, ragay na. Why challenge? Gusto ko 250,000 niya, dahil pirma. Bro, pagpirma diha, kayo nang pirma na ko. So, Father, nga nung imong gibutang ag zero? Irisa. So, ako giinan siya nga. Nga nung ako mo nang irison? Ako na nang di. Dini na nako irison. Zero ra galing kong ipuno, ana. Imo 25,000. Zero ra kong ipuno. So, Father, irisa lang yun, ano. Irisa nang imo. Kaya naku na kayo ng 250,000. Irisa. Irisa, Father. Sa bro, ako nakita niyo ba? Murag na hinayak na mo ni Libati, ha? Pwede pa dyan mo mo atras. Samtang may panahon pa. Okay, first time na ba ninyo mo atubag pare? Buutan, matanon, nabos na, gwapo pa dyan. Napugos yung pirma. Napugos yung pirma niya. Dahil suko kayo siya. Huwag man yung pirma ko siya kiinan. Brad, ayaw sa ni Dada. Kailisod kayo kita rin nagsabot-sabot, di ba? Ako paning panotaryuhan sa akong kailang abogado. Aron kung di mo multong ha, 250,000 ang multa ninyo. Hindi, doon na ako'y kwarta. Ako na ipalit og nindot nga sakyanan, Brad. Kanya ikaduha, ako paning pasilyuhan sa atong mayor.
dinhi sa atong lungsod. Brad, 100% ako maatubang ni Ramel Barba. Nya sa adlaw, dibati mga kaigsunan, knockout, dili knockdown si Ramel Barba, knockout. Og hangtod karon ang ilang live nga INC debate sa page sa YouTube channel ilang gikat o karon ilan ang gidilit. Hangtod karon wa sila mag-upload. Is it amazing? Is it surprising? Atong pagpakan ang Ginoo. Unya mingon, tong nagpaabot nako while nagpractice kog Latin Mass, Father, dunay tibuok pamilya sa UCCP makigmit sa imong ha. Tagadiin man, taga Hitafe. Ay, kilayo. No, ano dahi? Disisiti sila kabuok, Father. Human nga malandong sila, human nga nakakita sila sa debate, Father, nabunyagan na silang tanan sa Iglesia Katolika. Atong pagpakan ang Ginoo. Kung atong ipaambit ang atong mga gasa, daghan ang ma-inspire. Ayaw tagui ang inyong gasa. Ayaw kamukauaw sa inyong gasa. Kitang tanan, dato kita sa gasa na gikan sa Ginoo. Unsay proba nga dato ta? Because we receive the sacrament of baptism. We share the priesthood of Jesus. We share the prophetic ministry of Jesus. Kingly ministry of Jesus. Amen. Ayaw i-underestimate ang imong kaugalingon. You are the child of God. Amen. We are the children of God. You are God's people. You are powerful. Amen. At pagpakan ang Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. O Ginoo sa mga. Nalipay ba mo rong adlaw? Ato-ato rin niya. Alam mo ba nabi ha? Ato-ato rin eh. Ako lang hinayon. Labaw pas na kadaog ng loto karon. Amen. Ay na mong saba. Ano? Matod pa ni Kristo, pagtigom ka magbahandi, nga dili makawat sa kawatan, dili makaon sa taya, dili makutkot sa alay. Amen. O kining gamay nga kahibalo nato, kung ato ning patubuon, timan ini, mutubo usab ang imong gugma. O kung mutubo na ang atong gugma, mutubo ang atong pagtuman ni ini. Nganong ang ubang katoliko di mo tuman tungod kay kuwang sila gugma? Nganong kuwang sila gugma? Tungod sa kakulang sa ilang kahibalo. Nalays. Gusto ba tang mudubli ang atong gugma sa iya? Dubliha ang imong kahibalo. Gusto ba tang dedicated kita sa atong pagpangalagad sa simbahan? Dubliha ang imong gugma. Ang foundation din ining tanan is our knowledge about our faith. Amen? Walang ato-ato rato ha? Ayaw na mo pa nabi dyan. Ato-ato rato dito. No? Ninuting ato-ato rato kay manabi. May panabi. Kaman tayo manabal. My sister, kailan ka nikuan? So, kailan? Ato-ato rato niya. No? Namabot mo rito sa pikas. My sister, sikuan ba? No? Nabaw ka? Ato-ato rato na. No? Tungod sa ato-ato, ang tibok! Lungsod nahibaw tungod sa ato-ato rin. Ako itong gituyo ato-ato rin ha. Eh gusto ko ang tibok parokya masayon sa kamatuuran ng gikan sa Ginoo. Kung sa San Juan Kapitulo 8 versikulo 32, ang kamatuuran may maghatag kanato o kagawasan. The truth shall set us free. The truth shall set us free. Ano man naulipon ta sa itong kagalingong gusto? Dili ni Kristo. Naulipon ta sa ato gana. Dili na sa ato misiya. Dili na sa kamatuuran, kung dili sa mga bakak na. Amen? Una nga, nindot ka ayaw nga kita nagkatapo karon. Let us share our gift. Yan na po, while nag-practice kong Latin Mass, yan na po yung nagpabilin dito sa Luyong.
sa Father, pwede ta magstorya na ako isulti ni mo. Pwede mo ato kasamu, ah, sa tibok baryo na mo. Nga naman, Father, suntian ta ka, malipay ka ni ini. Atong mga miaging mga tuig, ang tibok baryo na mo, nibalhin sa laing pagtuo. Pero karon Father, tibok baryo na mo, nibalhin o nibalik sa Iglesia Katolika. Atong pagpakan ang Ginoo. Mato ko si Tafe, no, makiguban ko sa mga iksuon ato nga namalik. Halos kada adlaw makareceive kog mga messages sa Facebook, sa YouTube. Father, salamat sa punto por punto. Nalig-on ang huyang na kong pagtuo nga gibahilo nako sa tinunguag tao. Unang hangyo ko ninyo, tabangi ko ninyo, atong ma-promote ang page, ingna inyong mga kaila, paminaw mo sa Katoliko. Kay, sa Katoliko pa mo, wa mo ma-minaw. Why nagtudlo ninyo? Tinuod din eh. Ingna sila nga, mangayo tagpasaylo sa kakulangan sa simbahan. Mangayo tagpasaylo, isip pari, isip katawahan sa Diyos, nga wa ta maka-enlighten sa ila. Amen. Ayaw sila lang tugiya. Sorry, no, Brad. Ningon si Father Darwin, dako kayog kakulangan ang simbahan ninyo. Pawitong nangita mo o nakita ninyo ang kamatuuran ngayon sa laing pagtuo. Ano man sila may kugihan magsangyaw? Tinoo dili. Kitang Katoliko ang isugo, pero kita buiwa mo sunong. Mo tunong. Kinsa marong magsigwaliwalis mga balay be. Nabay Katolikong magwaliwalik balay? Magsakasakag balay, tubag. Kinsa man ang mga buutan kaayo na magsakasakag balay? Mga saksi ni Jehovah. Mga mermaids. Mermaids, no? Mga mermaids. Pinoon nila. Mga born again. Mag house to house na sila. Tinoon nila. Mo ni mga tawhan na nga wa suguan ni tunong. Kita pong gisugo, wa mo tunong. Kita na no'y giwalihan. So, mga makaiksunan ko, ang atong gasa di ay, atong ipaambit kanunay. Umatod pa ni San Pablo sa unang Timoteo 4:16, ningon siya, ningon si San Pablo, Timoteo, ipaambit ang imong nakatunan. I-share. Ang imong nakatunan. Kaysa pagpaambit mo ni ini, maluwas nimo ang imong kaugalingon. Lakip na ang namati kanimo. Wow! Dinhi sa PYM na to, kugihan mo kayo sila sa Chill with the Lord, no? CWL. Mga Katolikong Waylingaw, Chill with the Lord. Sakto na. Atong ipaambit nila ito pulong, no, with Father Johnson Galaura. No, ipaambit. Gano man, maluwas nimo ang imong kaugalingon, lakip na ang namati kanimo. Wow! Amen? Manang kining inyong nakatunan karon, please share it. Please evangelize the people of God. Kay daghang Katoliko karon na miya, apan sa adlong himatyo na, mamalik. Tinoo dili. Apan why Katolikong himatyon, mubalhin og laing tinuhuan. Tinoo dili. Di man ini, usa sa to pangayoon karon, Lord, purify my heart. Sanctify my heart. Kay kanunay mo ta nagtan-aw sa uban, tinoo dili. Ang uban po mangupisan nako, mingon, Father, ang akong bana ba pala hubog? Nanay, ayaw na iapili mong bana. Imong sa. Father, ang sa man sa iyong anak, ayaw. Atong tanawon na itong kagalingon karon. Na kung atong tanawon na itong kagalingon, timanini, we will be purified and sanctified. Ganta mo konkreto nga, hitabo. What time na kapalit ko og second hand nga sakyanan? Pick up, karaan nga sakyanan. Hinay mo pakusog siya, nakusog mo pa hinay.
Ngayon, si Kanha naman, no. Sakay ko sa maong sakyanan, kay from time to time ato ko bukid, bahangin, malandong. Usaka ra ko sa bukid, ako ra usah. Tangas ko sa bukid. Pagtangas ako kay nagaso-aso man, no? Ah, gaso-aso. Ni overheat dai. Wala, ihunong ko, nawag ko sa mekaniko. Bro, naon sa mani akong sakyanan? Yeah, kalit mag-overheat, duol ra kay bro. Tawag ko sa mekaniko, mga 2 kilometers or 3 kilometers lang. Kanya karon ni overheat dayon. Sa father mo anak ko, so niadto siya, yung gisusi, yagida sa father, ato nindadun sa shop. Nagabot sa shop, yung siya nga, father, naidaot ang imong radiator. Ngunit dali ni overheat, father. Ano rin, bro? Masa idaot sa radiator? Busluton imong radiator, father. Busluton. Yung saon ta na, brad? Sayon ra, father. Ato ning tapakan ug atong bulitan. Kapila istorya makisunan, iyang gitapakan ug iyang gibulitan. Human nga naayo na ang sakyanan, mga igsuon. Ilibot-libot na nako, hapit ako malibot sa tibuok Bohol. Wala na mo overheat. Lapas nag 2 kilometers, 100 kilometers, na ako nalibot, 200 kilometers. Wala na mo overheat ang akong sakyanan nga hinay, mupakusog. Kusog, mupahinay. Ano man to? Tungod kay ang busluton ako nga radiator, nabulitan o natapakan na. Una malandong ko, related kay na sa to kinabuhi karon. Ngayon, daghan ka na to, dali mo overheat, dali mapungot, dali masuko, dali malagot. Ano man? Busluton ka kasing-kasing. Mag-aso-aso na yun. Niyamang lupad ang mga kaspa. Sa kapungod, sa kalagod. Gano mo na? Busluton ta, o graduator. Kasi itong buhaton, dawaton na nato nga busluton ta graduator. Busluton ta kasing-kasing, busluton ta lughan. Siya buhaton, tawag tag, mekaniko. Huwag ang mekaniko mao si Kristo, mingon siya, dadon ko ikaw sa siya. Nga mao ang akong simbahan. Og didto pinaagi sa iyang mga sakramento sa pagpangumpisal, sa Eucharistia, sa anointing of the sick, mao nay mutapak ug bubulit sa atong kasing-kasing nga nabuslot tungod sa atong kahuyangan. Nga human, nga matapakan na kita sa iyong Diyos nun niya kaluoy, nabulitan na kita sa Diyos nun niya nga gugma. Bisan asa ta maabot, bisan unsa ang kondisyon ni hitabo sa to kidabuhi, dili na ta dali mo overheat. Ganong dili na kadali mo overheat? Natapakan na mi Father, nabulita na mi sa Diyos ninyang gugma o kaluoy. Amen. Nga gi-invite kita sa Ginoo to purify, not only purify our hearts, but to sanctify it. Dita maka-purify sa itong kasing-kasing without Jesus. Bisan pa ikay pinakabuutan na naandili karon. Bisan ikaw pa ang pinakahugihan. Ang ginuuray makabulit sa atong busluton nga radiator. Amen. Andam na ba mong magpatapak? Amen. Andam na ba mong magpabulit? Og siya ang mekaniko nga andam mo gakos ka na to sa atong kakulangan. Sa atong kakuwangan. Abi ninyo ang kuno nako isip pare daghan kay kugkuwang. Isip katauhan daghan kay tagkuwang. Tinuod dili. Ako dunay kuwang, kamusta dunay kuwang. Kitang tanan kuwang-kuwang. Kay kuwang-kuwang man tama nang tanawa, the cross of Christ is a symbol of
addition, not subtraction, di ba? Addition. Ano addition na? Tungod kay siya ang mudugang sa atong kakulangan. Siya ang muhulip sa tanan natong mga buslot. Busluton niya dughan, busluton na kasing-kasing. Kamong tanan niya ni Adin Hikaron, andamang Diyos, mutapak sa busluton natong adughan o kasing-kasing. Ready na ba mong tapakan? Ready na ba mong bulitan? Salamat sa Ginoo, kini anhi siya aron pagdugang sa atong kakulangan. Amen.